Hi guys, mayong adlaw. So karong adlaw na ining abot itong parcel. Na atong mga order nga niabot. Duha ka buok na siya guys. Unya kani sila di naman sila kahuwat. Ako na dito pagos tindahan. Napakoy gibuhat kanining palit. Kani jo ang manghod si Jajoy nag open kay di na kahuwat. Oh, sila ra na ang nagvideo ana ang bata kung pagumangkon. Ilangi tig video ng bata unsa ang usapod tig hiwa. Oh, ilangi kuan kay gusto na jud sila kuno mutan-aw sa short kay basig mopili siguro po na sila mo nang gusto sila una makapili. Wow. Kinahinay nagtabtab oh. Di pa man kamao lagi. Napoy usa tig dikta oh. Tiguwang ang nanay. So isang ki diktahan na sila. Ingon siya nga adto lagi po kuno pataka kay basig magisi. Hindi kay di man dyan mamati. Tawa lang video arang lungasan yung bata. Mo lagi na nga magpulwalo maman. Naabre na gihap na nila. Gitanaw. Nagpili-pili pag amaw. Ang isa jung tas-tas oh. Tapos pagkatas-tas oh di jud mananghid sa tag-ija. Maguna-una majugo abre. Mo na nga nanapon isunod ron. Oh, kani atong isunod atong second parcel. Nagdungan na sila abot kaysa kana mga short gyapon na guys. Pero mga short with zipper na guys. Nindot na kayo guys bago nang abot. Unya sila nahuman naman ko na og kuan sa tindahan. Ako na ning abre na kasi nika na akong gipa hawid sa cellphone gipa video kay para matarong ang video. Ijang pudeng gi-zoom ijar pong gikuan di maklaro kayo. Nda mo na naabre na gihap na naho kung sakto ba ang akong orders nga ning abot. Ako dyan ang ibang ihap tarong kay para i-send na to sa seller o wala mao. So mo na guys ako nang na display mo na ang kuan sa tong tindahan na display. Mo na tanawon guys, ninyo tanawon guys kay daghan naman. Ingana ra pag display kay para maikag ang mga mamalitay. So ayo lang mo ka tinga guys nga sabang akong background pag voice over kay ning hunong jud diri ag malunggay pandesal guys sa tungod mao na nga na-appeal og voice over arang ag ning taga malunggay pandesal diri jud ning hunong. So maura to sa karon nga adlaw guys. Thanks for watching. Abangi ang atong mga upload sunod.